Sa Lapu-Lapu City, babayeng service crew sa usa ka dakong fast food chain patay human magka-head-on-collision ang gimanehong motorsiklo sa kasugat niining usa ka pribadong pick-up. Samtang nadangat sa tambalanan ang laing babayeng service crew nga iyang angkas. Ani ang report. Dead on arrival sa tambalanan, ang 26 anyos nga si Ruthlyn Libradilla human magkabangga ang gimaneho niyang motorsiklo sa kasugat nga pribadong pick-up pasado alas 5 Sabado sa buntag sa Barangay Look, Lapu-Lapu City. Samtang padayon karong nagpaalim sa tambalanan ang iyang kaubang service crew nga si Sophie May Inot, 21 anyos, human mahiagom og mga bali sa Wang Kamot, Tiil ug Batang. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, ang biktima kinsa paingon mo duty niadtong higayuna nagsubay sa dan paingon sa Barangay Babag. Samtang ang 23 anyos nga lalaking nagmaneho sa pick-up kinsa usa ka teller sa bangko padung nang mupauli. Apan inay musubay sa yang lane, gikatahong mi counterflow ang pick-up nga misangpot na hinuon sa head-on collision. Kaganiha, gipaubos na sa inquest proceedings ang 23 anyos nga suspitsado kinsa mag-atubang og mga kasong kalapasan sa Anti-Drunk and Drug Driving Act, reckless imprudence resulting to homicide ug reckless imprudence resulting to damage to property. Nga kung sama nimo decision, mo file ka ng affidavit o ngadto lang ka sa korte mo tubag na lang. Korte. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa suspitsado apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Matod ni Emilyn Libradilla, inahan sa nakalas nga service crew nga misuway man pagpakigsetog kanila ang mga ginikanan sa suspitsado. Apan nakahukom gayud silang musangat og kaso kay naglisod pa sila pagdawat sa hitabo. Graduating karong tuiga sa kursong criminology si Ruthlyn ug na-promote ng unta sa trabaho. Promote ang tani siya karong 30. Manager. O manager niya pagkahuman. Mo-graduate tayo pag siya mo nang hinayangan jud ko niya ma'am. Sakit kay sa mumbot ma'am nga ang anak ma'am breadwinner para sa mong pamilya. Samtang ang inahan sa laing biktima nga si Sophie May Inot sa phone interview nang hinaot nga unta abagahon sa mga ginikanan sa suspitsado, dili lang ang gastuhan sa tambalanan apan lakip na ang suhulan niini sa trabaho human mapalta tungod sa disgrasya. Sama kang Ruthlyn, working student usab ang 21 anyos nga si Sophie May nga usa ka second year hospitality management student. Hinuon ilang gibutyag nga sukad na dangat sa tambalanan si Sophie, giabagaman sa ginikanan sa suspitsado ang gastuhan sa tambalanan. Ang panawagan ani sa nakabangga nga ang nagkuan yang mamagpapas sa nakabangga nga hantod nga maayos siya ilatan ng obli support sila mo bayad tanan ang bangayo ma'am kay wala dito may kwarta ma'am ikakuan mahal di kayo labi na tambal mahal. Bidigya po na to pailan do masettle niya ang kaniyang homicide through reckless imprudence, possible pailan siya sa kaso nga anti-drunk and driving sa kaniyang pagmamihong nga hubog. Samtang subling pahimangno sa kapulisan ngadto sa mga motorista. Kung makainom na magalita is refrain na lang gid nato ang pag-drive or mapahuway lang sa gita, pabuton nato nga mawagtang nato ang pagka nakainom na para malikayan taning nangyaring insidente. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.